Junior high school na dakpan sa bypass ta operation dito sa lungsod sa Balamban. Reinforce Benji Talisik. XFM Police Report. Police Report. Junior high school student nga nalabigay sa papabaligya og Shabu dagpa sa gihimong bypass operation sa mga operatiba sa Balaban Police Station alas 4:30 ang tagna kaginagad naon Hulyo 15, 2026 dito sa barangay Abukayan sa Lusgutang Lungsod. Ang nabasasan giila si Benjo Valderrama Milan alias Saro, 22 anyos o mulabyo sa sitio Saksak sa Lusgutang Barangay. O sa bypass operation ang gilusad sa mga operatiba sa Balamban Police Station sa pagbangon ni Police Major Ian Makatangay ang hepe sa Balaban PNP nga resulta sa pagkadakop ka Milan. Ato sa gihimong pagpangronda sa mga pulis batok na sa suspek na sagpitan kini og subong nga mong kantilada sa kadulan 5,000 pesos kinisubay sa standard drug price. Matod ni Makatangay nga ilang dinagpan way trabaho wa usab kahuman sa iyang pagtungha kay posibleng pagsulod dinhi sa pagkalambigit sa pagmamaligya og ganing drogas. Dugang ni Makatangay nga kini dinagpan ila resulta nga dito kini tigbaligyan og sumo sa ilang barangay sa Barangay Bukayan samtang apil usab ang pagbabaligya sa mga kasigpit ng mga barangay. Gayong Osaka do ang pangan sa tilubdan sa pagbabaligya ng Cebu sa dinagpan. Ang suspect pa sa karon sa selda o kini makatubang kaso kalapasan sa Akta Republika 9165 o kalapasan sa Dangerous Drug Act of 2002. Mga balita nga nahipo sa Balamban PNP, katropa sa gihapon maglimot paggamit paghaplas ganunay sa Santone Herbal Oil. Magkatabagin himatag adlaw nga tanan. Hinimo sa Yasto Health Incorporated mabalit sa pamasyag botika sa inyong lugar. Alang sa Regasang Pilipino para sa Pilipinas yung katropa Benji Talisik, XFM News. XFM Report. Santone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.